Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Gikumpirma sa otoridad nga nag-check-in sa usa ka hotel sa Davao City ang mag-amahang suspek sa Bondi Beach mass shooting sa Australia. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, kumpirmado nga nibisita din sa Davao City ang mag-amahang suspek sa Bondi Beach mass shooting sa Australia. Apan, sumala sa otoridad nga dili kini ang magpamatuod nga nag-training sila dinhi sa nasod. Atong sayron. Gikumpirma sa staff sa usa ka hotel sa Davao City sa GMA Regional TV1 Mindanao nga nag-check-in ang mag-amahang suspek sa Bondi Beach mass shooting sa Australia. Sumala niya, kinsa wala na miatubang sa kamera nga nag-check-in ang duha niadtong November 1 hangtod November 28. Ang hotel na himutang sa Dalang Pichon o gana sa kapin 400 meters ang gilayon sa City Hall. Hinuon sumala sa staff nga daw normal ang lihok sa mag-amahan o dili kadudahan. Nahatag na sabdaw nila ang kopya sa CCTV footage sa mag-amahan ngadto sa kapulisan. Gikumpirma usab kini sa Davao City Police Office sa news team. Base sa pahayag sa National Security Council, ang amahang si Sajid Akram mibiyahe gamit ang Indian passport, samtang ang anak nga si Navid gamit ang Australian passport. Bisan pa mibisita sila sa nasod, wala matud pay balidong report nga magkumpirma o ebidensya nga magpamatuod nga nag-military training ang mga suspect sa nasod. Sukad ni atong 2017 Marawi siege, napukan na sa otoridad sa Pilipinas ang ISIS-affiliated groups. Ang salin sa maong grupo sumala pa, wa na'y kapasidad nga maka-operate. Gihimugatan sa NSC nga sukad 2017, walay natalang terrorist training ang grupo nga konektado sa ISIS dinhi sa nasod. Sa bahin sa 10th Infantry Division. Based lang ta sa facts on hand, no, kung atong tanawon, ang ilang pagstay is technically speaking transit lang, no, ni lupad sa Manila ni Agitira Davao based sa data sa immigration. Ang importante dili nila ma-execute, for example, allegedly na yung mga military-like trainings, mga tuntanon, or any form of activities linking sa mga terrorist organization, dili nila ma-execute. Sara, sumala sa otoridad nga parayon paghihapon sila sa pag-validate sa uban pang mga taho o impormasyon kalabot niini. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.